Nice view, partner. Nice view. I love it. Actually, bago lang ni namo gitawad ganihang buntag para kani manggod diri nga area sa among kwarto. Actually, mo aning kwarto ha basi makaingon mo nako sa laing kwarto. Among kwarto, among gibutangan og background nga wallpaper ni partner dili ni tinuod ha. Papilit ni siya. Palit na muskugon para doon natay nice view sa atong vlog. Diri plus suga yun nga made in China nga. Suwaw kayo para makita po ng atong pwede na ba mag-artista. Diri rata pang YouTube ra atong pag-artista di nata madawat siguro sa kwan. Diri rata taman. By the way, partner, this is partner Edwin, ang inyong real estate business partner. Kuyugi ko karon ninyo kay doon na ko'y topic kaning tips how to get brokerage transaction. So basin ganahan mo nga ni nga topic, don't forget to subscribe, click the notification bell button kanang all partner para updated ka sa mga topics nato diri sa atong channel. Okay? So bago ta mag-start, I feel good. Ato sang introhan para legit. Let's go. Welcome back sa atong channel, partner. Atong hisgutan karon kaning tips how to get brokerage transaction. So lima ni siya ka tips, partner. Lima kani siya as guide ninyo no kung ikaw na kay idea na kay experience sa realty, additional nimo ni siya info sa imuha. But kung ikaw bago pa lang ka nag-start sa realty business, kani siya dakog tabang nimo para mobulosok imong sales. Kaya I tell you kaning brokerage mga good partner, I tell you, dinagko gini siya millions gini siya kasagaran ang commission ani. Millions kay kanong brokerage mo na siya mga property nga pangbaligya sa mga tagiya. Oh, kadang inigagi nyo sa mga dalan makita mo house and lot for sale nga nay number. Kabantay mo na. Lot for sale dahoy kartula nga nay number. Mo na say brokerage. Tawagin ninyo na para basig wala pa nagunit ana nga mga ahente or broker di kay makapabaligya. Tama. Pero napoy uban nga connection na mga kaila. So pwede ra pud mo mukinik ana para kamoy makakuha na listing na ang tawag ha, listing na ang tawag kung kamoy makagunit sa property. Okay? So karon 5 ka tips akong i-share sa inyo ha para doon na mo'y magamit, doon na mo'y idea para smooth ang dagan sa inyong pag-transact ana. Okay? So pag maila-ila na yung tag-iya nya, tagaan na mo kuan ana katungod pagpabaliga sa property. Tip number 1 ang inyong buhaton is i-locate first ang property. Ayaw gyud ay pa ka mo adto sa property nga nanay buyer, patay kang bata kapas mo tana. Kay usahay ra ba kaning mga buyer, mitikuloso kayo, mitikulosa. Gusto nila nga inigabot sa area na nadayon. Kay ang mahitabo man gud ani partner pag wala gani ka katultol sa property, magsige mo tuyok-tuyok sa property na wa nimo kabalo na gian na din ninyo. Unya pag ingon sa katong buyer, di ba nangagi naman ta dire? Ano karon maang sir wala pa mo katultol sir sa property sir karon pa manggod sir. So ayaw gyud ana ha. So bago mag posting ka na nga property, imo sana siyang i-secure ang location, imo siyang i-locate ang first ang location kung sa ba na siya ka asa ba na siya nga area, asa ba na siya banda nga property. Dayon another imo i-consider ang distance sa property. Distance ba? Kung Bisaya, distansya ba? Pila siya ka meters gikan sa imong location padung dito sa site or pila ka kilometers ha. I-record ha, i-take note, ibutang sa notebook. Di magsalig anang cellphone. I-record, magdala mog notebook ha. Magdala gyud mog notebook, ilista ninyo. Dayon aside ana pod, ato po i-consider kaning oras kay usahay manggod mga buyer ganahan sila maminaw kung oras ang istorya kaysa kilometro or meters. So kung ingnon nimo nga 5 minutes na siya ma'am gikan diri sa atong kuan sa atong sentro padung dito sa area 5 minutes lang. So mas ma-interest sila kung mahibaw-an nila ang minutes or oras ba na siya kung medyo interior ang layo-layo lugar ang property.
So inyo nang ilista kung pila ka minutes or pila ka oras ha. Kay nay may ana nga mga buyer mangutana gyud puhon sa inyo ha. Pila ka minuto, pila ka oras bihion kung mag-drive. Okay. Dayon another one, i-consider po nato ang accessible road ha, kanang mga roads nga pwede agian, dili lang kay isa ka dalan. Kay namo gyud usahay nga ang mga buyer mangita sila nabay alaing agianan ani, kanira ba ang agianan ani. So inyo ha so nang i-familiarize ang dalan. Asa ba na siya agion, asa ba sa lutson, ana ha, para usahay manggod para maiwasan po ganang traffic sa usa ka lugar. So daghan silang magian kay usahay kung ilahan ng puy-an ang property, makabalo na sila kung asa dapit no agion. So muna siya i-consider, ang pinaka number 1 gyud is i-locate ang property para makatultol mo. Ayaw anang abot sa panahon ay hapading ka mo adto dito, patay kang bata pas mo tanan. Tugat-tugal baligya property uli katultol di ay. Tip number 2, take picture or mag-video ka or buhatan nimo sa Google Map. So mag-download ka ng Google Earth nga application, nimo nang i-download or na kay Google Map, automatic sa Android nga cellphone na may Google Map, nag-add nimo sa site, imo na siyang buhata Google Map ha. Kay isa po na nga pangayoon sa kasagaran sa mga buyer kay high-tech naman taron. Ngay na sa Google Map. Dayon, aside ana, videohan nimo kung ganahan ka mag-video kay ganahan po ng mga buyer nga makita nila ang kanang vicinity sa area. Videohan nimo or picturean nimo, kanang picture pod nga puy uban picture yuta ra puy picturean kuan kita ang background ba, wide background ana nya, ayaw po ng against the light kay usahay blurred no, dapat klaro. Kung kada gani kanang adlawan jud mo magpicture para hayag kayo ang picture kay at the same time kanang mga picture pod mao po na atong igamiton i-posting, mag-posting biya na pohon di ba. So gapuhon ninyo kuha ang picture para sadag angle ba o basig photography ka may kang bukag angle ano mo na imong ikuan dahil nampoy usahay mga buyer nga mangayo og more picture please di ba. So saya atong i-post yung mga like more picture please, so at least makahatag kag daghang picture. Kung balay siya, example kung balay di mga kwarto, mga interior design, picturean nimo pila ka kwarto, CR, sala, terrace, sa panadiha garden na picturean, dili lang kay isa, daghanon og picture. Or videohan nimo. Kung mahilig kag vlog parehaan ni mag-vlog ka di, mas nindot ana ha. So muna sa imo i-consider and be sure pagdala pog kamera kasi pog manghulam pog kamera sa imong kuan pero maligya na cellphone ha, na kamera kay lisod kay cellphone. Tip number 3, secured complete details sa property. I mean pag nanaka sa site, example yuta, mo sa nang i-take note kung pila ka square meter, ana ba? Ha? Pila ka opening niya frontage. Kung dako ba na siya frontage or piot ba nag frontage, kay kung dako frontage ay hamloy kay nagsulod. Nahuna na pud mo dautan. Kung frontage ba unsa ka kuan, i-locate nimo ang muhon. Kung yuta na siya naman ay muhon, di ba? So imong sang ipangsulat ang detalye ana. Kung naaba na siya mga kahoy, unsa ba na yung mga tanom ana, or unsa ba na naaba na siya building, kung yuta na sa na may existing development, kung beach ba na siya naaba na siya mga cottage, unsa ba na iyang balas, white sand ba na iyang balas, kung balay po siya pila siya ka floor, second floor, first floor, third floor, nga na mga detalye mo na siyang naa ikumpleto daan, dili kay mangutana ba na ato mga client usahay pila man ni ka square meter, kuan man to sir kanang may kabuang ka wa ka kabalo pila ka square meter, mangutana ka na sa tagiya kay naman po na usahay sa titulo ibutang. So information details sa imo ginang i-take note gyapon, isulat nimo og papel, notebook baka ha,
kay mo na atong gamiton dayon pohon magposting ta. Posting kita na sa Facebook, social media, ato man na ibutang dito sa details. So imong kuhaan og details unsay nakita nimo diya sa property. Unsay imong observation, unsay imong nakita, o unsay imong sum up ana sa property nga nakita nimo, imong i-detalye. Naba na siya right of way kay usahay ang property need big nag right of way si way dalan sa pagpalitan na karon. Tay kang bata ka mingon ditong kuan nga pag dalan sa pagpalitan ang magi ani, di ba? Or pila siya ka kuan meters gikan sa highway, national highway or barangay road ba na siya. O ana mo na siya mga detalye anang property. Or kani pa gyud pinaka-importante, dapat mahibaw-an po nimo pila ang presyo yung mutana binabayad kasi how much each aim about presyo. Tip number 4, dapat mag-secure tag ETS or authority to sell or document title or tax declaration or kanang gitawag og technical description or mapa sa usa ka property. So asa man na pangayoon sa tag-iya. So ang imong buhaton para legal ka, legit, para di pud ta matrespassing usahay ba ning mga property owner mamaligya tag property. Ang imong buhaton magpapirma ka authority to sell ETS. Asa na sa pangayoon sa atong office madto ka. So pagtanon pud nimo ang property owner kung muhatag ba siya 5% or sagaran mo uban markup. So duha na ka klase ang atong ETS, na markup na ay 5%. Kung moingon ng tagiya 5%, di papirmahon sa 5%. Kung markup nga authority to sell. Dayon mangay din kag xerox sa iyang title or katong tax declaration or mapa. Ana kay mga mo man siya atong partial nga ihatag sa buyer kay say mga buyer mo mangayo magud na siya partial labi nagtan-aw nila ay I like this property, I like this, I want to buy this property. So where is the paper? So at least natin mapakita natay partial before makuha ang original. Ana kay dito naman na ihatag original pag binarenay na, tama? So dapat secured first ha, kay ang say mga buyer mga tanan sila mangayo sila ana. Okay. Tip number 5, post in social media. So after nga mag-gather nimo tanan ang information sa usa ka brokerage listing nimo transaction, siyempre i-post na nato sa mga social media. Asa man na, Facebook, Twitter, Instagram, or ganahan ka mag-vlog para sa akong gibuhat. Mag-vlog ka. I-post na siya para daghan makakita. Kay ang logic sa atong pagpamaligya, i-post sa kadaghanan para daghan makakita, para daghan buyer nga ma-interest sa akong paghali ng property. Di post ikaw rin sige bit ana. Di na mahalin ay. So i-post ha, so nanama ka kompleto na imong detalye, katultol na kaasa na, kabalo na ka sa mga dokumento ana, i-post. Na kay authority na sa tag-iya, i-post na. Sureball niya isulod nimo sa atong realty company kapila ta ka buok. Diba daghan kay ta, dagan na tag mga kuan, pila ka agent, di na may hap. So tinabangay ta dayon karon na o baligya. So kumahali na siya, siyempre komisyon, di ba? Komisyon din na kanya. So ingana lang mga dato bitag di oras ani realty. Kung imo lagi ni seryosohon partner, I tell you, mastera lang yun. And ako pong suggest sa inyo mag-appeal mo training, especially sa Brokerage 101 every Thursday sa atong opisina. Si Sir Ray ang magtudloan na para namoy idea labi na sa mga papers ana, mga taxes sa pambayaran, attend mo ana partner ha. At least na namoy idea karon unsaon ninyo kung namoy listing anang brokerage, unsaon niyo pag-transact anang brokerage listing. So ipalo lang tong 5 ka tips ha para makahalin ka at the same time makuha nimo ang imong pangandoy, matagaan nimo maayong kaugmaon ang imong pamilya. Kung pamilyado ka, mapa-eskwela nimo imong anak sa mga ma-provide nimo ang needs sa imong mga pamilya, sa imong anak. Kung ulitaw ka, kita ka gwapa dayon na. Ay barod ka sa kita og kwarta. Automatic ka ba dayon? But thank you so much no. At least do na mo'y nakatunan sa atong
tips nga akong gihatag karon nga hinahinay na to ma-apply para magtinabangay ta diri partner, dili ta mag inilugay ha, magkuanta diri magtinabangay para mulambot ang tanan og happy tang tanan mo asinso sa kinabuhi. Real estate business, I tell you, is long-term business, big time business nga pwede ma-change ang imong kinabuhi basta in the right way ka magtrabaho, dayon you know unsaon pagpasikot-sikot ani. Okay, so salamat sa pagtanaw ani nga video. Don't forget to subscribe kasi wala pa ka nag-subscribe, and click the notification bell button kanang all para ma-update ka sa atong next nga mga video. Salamat partner, this is partner Edwin. Always think I am possible, 1M or 1 million is possible. Until my next video, bye, love you. Chup chup.